Para sa Antique News Updates, ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Governor Cajao nakipag-angot sa UNICEF kag Relief International Philippines. Department of Information and Communication Technology Region 6 nagpresentar kang implementasyon kang free Wi-Fi kay Governor Cajao. PPDO nag-report ang andang accomplishments sa unang quarter kang calendar year 2024. Halin sa PIO News Center, ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa dugang nga detalye kang balita, Governor Cajao nagpakig-angot sa UNICEF kag Relief International Philippines. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Rica Belmonte. Governor Cajao nagpakig-angot sa UNICEF kag Relief International Philippines para mapabaskog ang immunization support sa Antique. Naghiwat kang courtesy visit ang UNICEF kag Relief International Philippines sa opisina ni Governor Cajao para mas mapabaskog ang andang kolaborasyon kay email kang Provincial Health Office ng PHO kang Marso 19. Ang diyang nga aksyon makabulig improbar sa immunization efforts kang probinsya, kaangot ang suporta kang Global Affairs Canada kung GAC, UNICEF kag Department of Health Region 6. Ginatugruan gid kang atensyon kang mga nasambit nga ahensya kay email sa Gobernador Cajao ang probinsya para makaubra kang mga estratehiya nga makapabaskag kang immunization activities. Ginalantaw man ni Dr. Rick Noel Nasyonggayo, Provincial Health Officer 2, nga ang target location sa ikahiwatan nga immunization campaign ang mga banwa kang Hamtik, San Jose, San Remeo, Lawaan, Kulasi kag Libertad. Para sa Antique News Update, ako si Rica Belmonte, PIO Antique. Department of Information and Communications Technology Region 6 nagpresentar kang implementasyon kang free Wi-Fi kay Governor Cajao. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Jason Poblacion. Department of Information and Communications Technology Region 6 nagpresentar kang implementasyon kang free Wi-Fi kay Governor Cajao. Nagbisita ang DICT-6 sa opisina ni Governor Rodora J. Cajao sa tinutuyo ang magpresentar kang implementasyon kang free Wi-Fi sa nagkalinlain nga mga lugar sa probinsya kang Antique kang tinalikdan nga Marso 19 tuig 2024. Sa interview kay Engineer Jomar Magbanwa, ang naging presentar nga may free Wi-Fi nga iga-implement sa 3rd kag 4th quarter kang tuig sa probinsya kang Antique nga may target nga mga lokasyon sa Hamtik, Sibalom kag Bilison kag may jaman sa San Jose proper nga ginalakipan kang NBI, Antique National School, EBG Freedom Park, San Jose Bus Terminal, Old Capitol kag Gymnasium. Dugang pa nga may 9 ka mga lokasyon nga may 32 ka mga Wi-Fi sites sa idalom kang pagpamalakad kang Internet Connectivity Service Network kag nagaplano man ang DICT nga magpatigayon kang training sa nagkalain-lain nga mga munisipalidad sa probinsya kang Antique. Para sa Antique News Update, Jason Poblacion, UA Intern. PPDO nag-report kang andang accomplishments sa unang quarter kang calendar year 2024. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Daven Aragon. Ang flag raising ceremony ginpangunahan kang Provincial Planning and Development Office sa PPDO, kaging pangunahan ni Bienvenido Nalios Jr., ang acting PPDC, kaging representahan kang PPDO OIC Rudyard Naig kahapon, Marso 20, 2024. Sa report ni Naig, ang PPDO nag-monitor kang 40 ka mga proyekto kang gobyerno probinsyal kang Antique sa unang quarter kang calendar year 2024. Kabayin kadyang proyekto ang 35 ka units ka generator sets kag 220 ka units kang solar-powered streetlights. Suno kay Naig, ang sa kada desk kang PPDO nagpanagtag kang 10,000 bilang bulig pang kabuhayan sa 52 ka mga benepisyaryo kang sakada. Sa Gender Development Interagency Committee kon GOD, IAC nagbulig sa pag-facilitate sa pagselebrar kag International Women's Month. Dugang pa hambalin Naig ang Overseas Filipino Workers sa OFW Desk, nagbulig sa pagbabalik kang OFW sa pungsod Pilipinas halin sa ibang nasyon sa rason nga naabuso kang amo nagkasakit sa obra o kung pagkadura kang andang obra.
Para sa Antique News Update, David Aragon, PIO Antique. Gani estilo kita sa aton tinaga kinaraya kag trivia antikenyo nga pagadaraan ni Daven Aragon. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Ang ating tinaga kinaraya sa kadyang nga adlaw ang sikira. Diyang sang kakasanag nga naghalin sa mga bagay parehas kang adlaw kag mga sulo. Halimbawa, sa pagsirak kang adlaw nagaumpisa ang bag-o nga paglaom. Kag para sa ating trivia antikenyo, manaan nyo bala nga ang banwa kang si Baste isara sa mga nadagsa kang mga deboto, kada katapusan kang semana kang Enero, gadagsa ang mga deboto sa paghiwat sa kapistahan ni San Blas, tungod man sa mga milagro nga andang nabatyagan kag na-eksperyensyahan. Ako dya si Daven Aragon, kag kita sa sunod ng edisyon kang Trivia Antikenyo kag Tinaga Kinaraya. Kag amuto ang mga balita nga natipon kang bilog nga PIO News Team. Ako dya si Manuela P. Samulde, PIO Antique.